Nganong grabe ka mapanggaon or pinangga man kayo ni Mayor ang lungsod sa Nasipit. Gali sa imong pagtungtong sa unang termino, dako na kaayog improvement ang lungsod sa Nasipit. Tungod ka na mga kaigsuonan sa atong mga katawhan dinhi nga nagsuporta kanako, nga nagpakita gyud sa ilang gugma kanako. Sumo na nga ako sab naggugma na ako, ang akong gugmanaan na gyud dinhi sa lungsod sa Nasipit. Mao na number 1 nga rason ang atong mga katawhan nga nakita nako ug unsa ang ilang panginahanglanon. Giunsa nimo ni Mayor pagplastar, pagplano nganong inani kanindot ang lungsod sa Nasipit sa imong unang nga termino? Ang ato ni ana is ang ato ging main gid goal ni ana nga mutuyok ang ato ekonomiya sa atong lungsod. 100 million ang atong nahatag diri sa lungsod sa Nasipit atong napahimo. More than na aside sa atong kagalingong budget nga 32 million sa atong infra sa sulod sa atong munisipyo. Nakahatag na tag mga kalsada na ay tag 5 million, 3 million, 4 million nga gibahin-bahin nato ang 32 million. So mayong adlaw mga gaw, karon nga adlaw mga gaw, lain na usab ang atong mahimamat karon kay nag-invite na buta mga gaw diri sa atong programa sa DJGaw TV kining istorya ni gaw paghihimamat sa mga midagan or mapapili nga kandidato diri sa atong lungsod sa Nasipit. Kung diin karon natagaan gid ta og pagtagad og panahon mga gaw nga mahinabi nato ni karon ang pinaka inila ug buutan kaayo mga gaw, very supportive sa tanang lakang dire sa atong mga activities sa lungsod sa Nasipit. So gali dili na ta maglangan, dili na ginato ni dugayon mga gaw, ato na gyung ipanaila sa inyo ha ang atong mapanggaon og very supportive nga amahan ng atong lungsod sa Nasipit, way lain Mayor Rosco Democrito B. Plaza. Mayor, maayong gabi. Maayong gabi kanimo diha DJ Gaw, no? Maayong gabi sa atong mga listeners sa DJGaw TV, sa atong tanan sa lungsod sa Nasipit, maayong gabi ka natong tanan. Unang-unang Mayor, salamat kayo luyos sa kabisi no Mayor. Nagahinan gid ko og panahon para matagaan nimo og time. Gali karon makita nato grabe kalalom na sa gabion, pero daghan kay salamat Mayor nga natagaan gyud pagtagad aron ang imong mga plataporma di pang gobyerno Mayor makahibalo pud ang mga katawhan sa lungsod sa Nasipit. Pinaagi ng atong programa sa Himamat ni Gaw 2025. Okay. So, salamat po Gaw no sa imong pag-imbita kanako og paghangyo no kaya usa kini ka inunta pamaagi nga madungog sab sa atong mga kaigsuonan kung unsa nay atong plano unya pohon kung kita tagaan pa usa ka termino sa atong lungsod sa Nasipit kay gani first term pa lang nato within 3 years dako na kaayo kausaban no makaingon ko dako nagkausaban ang atong lungsod. Kay number 1 ni ana nakuha nato ang SGLG, ang Seal of Good Local Governance. So pasabot ni ana nga ang atong panggobyerno wala gyud ni sulod og mga korupsyon no. So naa ang atong panggobyerno tanan proyekto og mga angay ihatag sa mga katawhan ato gyud na deliver DJ Gaw. Mayor, duol na kaayo ang piniliay gali nag-iap-ihap ko Mayor. 5 na lang kaadlaw, 6 na lang kaadlaw kay lagi karon alas 12 na. So, kumusta Mayor? Unsa ba gikabisihan ninyo karon Mayor sa mga pipila ka mga adlaw sa inyong pagkampanya? Well, ato ging gikabisihan no nga gipangampanya gid nato no labi na ang atong mga senador nga senator nga atong mga kailag yod nga mo na ato gipangampanya no wala tanang kampanya kay nipili tag senador kay tungod idol nato or ganahan lang ta no. Ang ato ging gipangampanya kanang mga senador nga makatabang kanato kung unsay panginahanglanon nato sa lungsod sa Nasipit no. Senador nga maduulan nato nga nakaila nato. No kay daghan may senador diha nga inunta maayo usab pero ang problema kay wa kaila nato ug di pud nato maduulan. Mayor, direct to the point Mayor, nganong grabe ka mapanggaon or pinangga man kayo ni Mayor ang lungsod sa Nasipit. Gali sa imong pagtungtong sa unang termino, dako na kaayog improvement ang lungsod sa Nasipit. Well, DJ Gaw no, sa ako lang giingon, since 2007 akong pagsugod gyud dinhi og dagan sa lungsod sa Nasipit. Sa dihang pagdagan ako 2007 napildi ta adto nga panahon, no? Balik ta sa 2010, nidaog ta. Tungod kana mga kaigsuonan sa atong mga katawhan dinhi nga nagsuporta kanako, nga nagpakita gyud sa ilang gugma kanako. Sumo na nga ako sab
nagugma na ako, ang akong gugmanaan na gyud dinhi sa lungsod sa Nasipit. Mao nay number one nga rason ang atong mga katawhan nga nakita nako ug unsa ang ilang panginahanglanon. Nakita nako ug unsa pud kadako ang akong matabang sa ila dinhi sa lungsod sa Nasipit. Isip usa ka pamilyang politiko nga mahiligon sa serbisyo na ako dinhi sa lungsod sa Nasipit kay nakita nako ang dakong potensyal diri kung unsay akong mahimo sa akong kaya, sa akong kapasidad nga mahimo alang panerbisyo para sa atong katawhan sa lungsod sa Nasipit. Kay una-una, ang akong gugma naa sa lungsod sa Nasipit. Ang ikaduha, ang nakita nako nga potensyal nga pwedeng himuon sa lungsod sa Nasipit. That's why gani nga within one term nato sulod lamang sa 3 ka tuig dako na kaayog pagbag-o. No, kaya ko naningkamot gyud. Wala lang tagasalig sa atong kaugalingong panudlanan sa atong lungsod kundi naningkamot ta ni adto ta sa national government sa Manila. Didto ta nangayog mga proyekto sa mga senador, nangayog proyekto sa atong mga sekretary, kung asa ni nga mga sekretary no, ato gid silang gipangayuan didto og nagpabaga gid tagnaong para lang gyud no mahatag nato ang saktong serbisyo dinhi sa lungsod sa Nasipit, DJ Gao. Mayor, pagtungtong nimo Mayor sa unang nga termino, grabe daghay mga natingala Mayor, daghay nakurat, daghay nalipay kay lagi first time silang kinabuhi Mayor nga pagtungtong nimo Mayor, pag serbisyo nimo daghay kabaguhan sa Nasipit no, daghay nga bag-o gali katong pag fiesta Mayor, abi bibo kay tanan. So karon Mayor, giunsa nimo ni Mayor pagplastar, pagplano nganong ing-ani kanindot ang lungsod sa Nasipit sa imong unang nga termino? Well, DJ Gao no, naaman tay mga pundo ni ana diha sa atong lungsod nga kaya natong himuon ni mga dapat natong himuon para sa atong lungsod. Dili lang niingon rason nga every fiesta nagpabibo lang ta, nagpalingaw-lingaw lang ta, DJ Gao, no? Ang ato ni ana is ang ato ging main good goal ni ana nga mutuyok ang ato ekonomiya sa atong lungsod, no? Kay una-una nagbutang kita og nagpa-celebrate kitag maayo sa atong fiesta na atong mga artista tanan atong panhion sa atong lungsod aron anhion ta sa atong mga silingan nga mga lungsod. No, kaya kani atong mga silingan nga lungsod og natay selebrasyon nga dagko, no, mangabot gina dinhi sa atong lungsod. Unya kana sila nga naa diri sa sulod sa atong lungsod, sure gyud ko nga mogasto gyud na sila dinhi. No, mamalit og mga mangaon og asa ba karon kay nakita nila nga naay pabibo. Ang number one makabenepisyo niini ang atong transportasyon. Ikaduha, atong mga tindahan, atong mga kananan, no? So mo na nga dako kayo ang tuyok sa atong ekonomiya niini. Ang return kanato. Gani ang ato ganing treasury karon. No? Every year mahuman na sila sa ilang target kung pila gyud ang nakabayad og mga mayor's permit tanan sa mga permite nato. Usually mahuman na sila August, September. Pero karon tuiga DJ Gao kung mahibaw ka, karon pa lang nga buwan. Oo. Buwan sa Mayo naa na ta sa 98%. Grabe Mayor. Hapit na sila mahuman. Pasabot lang ni ana nga ang atong mga kaigsuonan sa lungsod sa Nasipit namayad sila sa ilang mga taxes, namayad sila sa ilang mayor's permit, kay nahibaw sila nga naay mo sumbalik sa ila, nay mabalik nila sa ilang negosyo nga gitukod dinhi kay tungod naa man ang gobyerno maoy gauna-una para sa mga programa aron sila makabenepisyo. So mo na main reason DJ Gao, makita na to sa pagpadagan sa gobyerno ngano man nga karon panahon na Mayo pa lang na natas 98%. Kay sa ako nakita mao nay number one nga una paspas makapatuyok sa atong ekonomiya ug pinakadali ra pong himuon ikumpara sa mga negosyo nga ato pagid silang hangyoon nga motukod sa ilang negosyo dinhi. Pero eventually moabot ra gihapon na DJ Gao. Moabot ra gihapon ang panahon nga motukod ra gihapon na sila sa ilang negosyo dinhi kay nakita nila og unsa ka maayo ang paggobyerno. Mao nay number one, kinahanglan ipakita nato unsa ka maayo atong panggobyerno aron ang mga negosyante mosalig kanato. Mayor, sulod sa usa ka termino nimo Mayor, unsa ang pinakadako nga achievement sa Nasipit nga makaingon ka nga natuman gyud nako akong pangandoy nga maingani ang Nasipit? Well, ang ako ikasulti DJ Gao no, tanan. Tuloy Di sa ko katagan. kaingon ana kay ngano naaman gud tay 5-point program gud. Atay 5 ka programa sa panggobyerno nato. Okay. Una-una niya na edukasyon. Ang ikaduha ekonomiya. Ang ikatulo mao ang atong health nato DJ Gao, no? Ang ikaupat mao ang atong infra.
ang ikalima mao ang atong pag-uma or agrikultura, no? Kanang lima nahimo nato na sulod sa atong tulo ka tuig. Grabe, no? No? Number one, sa education, natay educational assistance, tanan sa mga kabataan. Oo. Natay mga scholarship program. Gani, niabot og 949 ka mga estudyante na ang atong natabangan. Sulod lang sa atong tulo ka tuig o usa ka termino nato. Ikaduha, in terms sa ekonomiya, makaingon gid ko nga sakto-sakto gid pod ang atong ekonomiya, no? Kaya susama na itong gihimo nga mga programa, panahon sa piyesta, ug way bugto DJ Gaw. Kay human sa piyesta, isulod na po dato ang mga Caraga Regional Athletic Games, ang Division Meet. Tanan, way bugto, kay ang rason lagi nga matuyok ang atong ekonomiya. No? So, ma-feel man siguro na sa atong mga tao. Kay na-feel man ganin nato nga, ang mga tao pa nato, no? Na-feel gini lang nga murag maayo ang dagan sa atong panahon diri sa atong lungsod sa Nasipit. Ang infra, ikatulo, mao ang atong health, no? Sa health, naadiha ang atong mga naghatag ta, AX, AKAP, tanan nga, aside sa atong AKAP ug AX sa kongresista, na atay mga atong kaugalingon sa lungsod sa Nasipit, nga atong pinangayo dito sa mga senador. No, dagko ang atong mga AKAP ug AX, no? Gani karon napay sobra diha, dako pa kayo na, so wala po ta nag-ampo di Jigaw nga napoy mga sakit diri sa atong lungsod, no? Pero naatay ikahatag. How about mayor sa atong mga kuan mayor? Mga proyekto mayor nga na-accomplish na to mayor sulod sa usa ka termino. Pwede na to masayran mayor? Yes, more than 100 million ang atong nahatag diri sa lungsod sa Nasipit, atong napahimo. More than na. Aside sa atong kaugalingong budget, na 32 million sa atong infra sa sulod sa atong munisipyo, nakahatag na tag mga kalsada, na ay tag 5 million, 3 million, 4 million, nga gibahin-bahin na to ang 32 million. Aside ni ana, naapod ang gikan sa mga senator, gikan sa national nga mga agency, no? Pareha ng atong kalahi nga building nga multi-purpose building, nga nagkantidad ka na og 20 million, ang naghatag ni ana way lain atong Senator Amy Marcos, no? Siya gid ang nihatag ni ana para na magamit sa atong mga kaigsuonan diri sa lungsod sa Nasipit. Ikaduha nga project, kanang atong 100 million nga project nga Hotel and Convention Center, nga makita na to sa barangay Kamagong karon, gikan na kang Senator Pimentel nga atong gipangayo, og karon sa kaluoy sa Ginoo naa na og nahumana ang atong convention center diha, og naapay sumpay ni ana DJ Gaw. Dili lang kana lang, no? Naapay sumpay ni ana kay dako kayo ang atong plano diha sa atong ingnon ta Kamagong area. Gani na po diha karon gitukod ang atong Kadiwa Center nga nagkantidad ka nag 5 million. Ang naghatag ni ana wa gihapoy lain kundi atong senadora Senator Amy Marcos. No, iyang gihatag ng Kadiwa Center diha nga worth 5 million nga building para na sa atong mga mag-uuma nga ma-display nila ang ilang mga abot diha unya pohon sa atong Kadiwa Center. And kaning bag-o karon nga giaprubahan, no, sa atong Department of Tourism nga atong gikuha, kaning gitawag nila Tourist Rest Area. Alapit na mayor. Ibutang nato sa Kamagong, nagkantidad na nga building gihapon og 10 million pesos gikan sa atong Department of Tourism, gihatag sa atong Secretary Frasco. Mao si naghatag anang atong 10 million nga TRA gitawag nila, Tourist Rest Area. So murag akong nahibaw-an, first na in Caraga Region. Diri na Diri ibutang sa lungsod sa Nasipit. Ubay na gyud nga mga proyekto ang atong napangayo aside sa atong kaugalingong 20% nga infra nato dinhi sa atong lungsod sa Nasipit, no? So mo nay akong giingon lagi nga ug magsigil lang tag standby sa opisina, magsigil lang tag pamirma og papel diha, wa gyud mahitabo sa atong lungsod. Kay atong gisaligan ang ato lang infra nga 32 million. So pila ka barangay sa tibok Nasipit na ay 19 ka barangay sa atong lungsod sa Nasipit. So imo nang bahin-bahino ng 32, may na lang o makaabot sila tag 2 million kada isa ni ana, no? So mo na mga kaigsuonan ko, wa gid tay lain himuon kun dili moadto ta sa Manila kay tuwa man ang dakong pundo, no? Wala man diri sa atong lungsod. Ang dakong pundo to sa Manila, national government didto ta mangayo para sa atong kaugmaon sa atong lungsod. Mao bitaw nga na makita nato karon DJ Gaw nga unsa kadagko ang atong mga proyekto nga napasulod dinhi sa atong lungsod. Ug dili lang kana ang atong municipal gym
nga ang salog karon kahoy na. Kahoy na mayor, nindutan kayo. Oo, ang naghatag ni ana, ikaw mahiligon mag-basketball. Ang naghatag ni ana DJ Gawela ay Senator Cynthia Villar. Ninang, Oo. ninang. Ninang. Unya naman niyang anak karon nga nidagan, suportahan na si Camille Villar. Bartahan. Unya ni hatag atong halangdong gobernadora diha og worth 3 million nga aircon ang atong municipal gym. So ang atong municipal gym aircon na. Aircon na. Oo. Mayor, unsay mga dugang nga mga plataporma or priority nimo nga mga programa sunod termino mayor sa imong pag mayor sa lungsod sa Nasipit? Yes, DJ Gao, no, kung matagaan ta karong panahon na kaluyas Ginoo kita gihapon ang mahimong mayor sa lungsod sa Nasipit, no, ug ubanan sa atong mga sangguniang bayan members. Ang atong dako gyud target karon mao ang atong pag-uma, ang atong agrikultura. Mo'y atong number 1 nga pagabuhaton karong tuiga nga sulod sa atong tulo ka termino wa tay lain buhaton kun dili ang atong panginabuhian. No, kay plastado naman ang atong sports, plastado na atong edukasyon, ibaw na ta og asa tandapita, unya plastado na sab ang atong infra. Ang sunod niini mao ang atong pag-uma. Ang panginabuhian sa matag unsa ni mag-uuma. No, mo'y atong ihatag karong panahon na. So ang atong budget karon naka-focus na tanan sa atong pag-uma. Kasi ako nang ingon swerte kay ang lungsod sa Nasipit kaya doon na kitay port. No? Samantala ang uban lagyo kay ilang lugar like gikan sa Agusan Sur, gikan sa asang lugar didto sila nagtanom og maayo, unya nagbiyahe pa sila perti panglayua. Samantala nga kita dinhi sa lungsod sa Nasipit nga halos ibaktas na lang gid nato atong produkto para makarga sa barko ngadto sa Cebu o Manila bakini padulong, wala gid tagahuna-huna ni ana. No? Naunta na dako kayo nga savings na number 1 sa logistics ni ana, dako kayo ang savings ni ana, no. So mo na atong focus karon unya ang usa niini nga ato nakita nga suportado usab sa atong halandong gobernadora mao kanang bamboo nga himuon og inunta mga plywood na karon nga out of bamboo ang himuon, no. So atong isuportahan atong halandong gobernadora kay mo na isa sa iyang programa karon nga panghingusgan og kaning atong coconut nga plantation dinhi sa atong lungsod sa Nasipit, no, kay gusto nila ibalik ang atong coconut unsa ni plantation o coconut nga negosyo dinhi sa atong lungsod, no, sa Nasipit. And og kita usab dinhi sa atong lokal na panggamahanan isip mayor ang ato sang plano mao kining gitawag nato og plantation sa kakao. No, kay ang kakao karon ang kilo sa kakao na sa 500 pesos og demand na kayo. Niabot na gani ang mga taga Davao diri Dijigaw pamalit. No, niabot na diri. Nanay ni anhin ni duol sa ato nagpatabang kung asa pwede mo palit og mga cacao seeds. So pohon diri na tanan. So mo na pohon nga atong gipaningkamutan nga karong tuiga magsugod ta sa pagtanom kay after 18 months niya na Dijigaw pwede naman mag-harvest. Pwede na mag-harvest. No, so tudluan nato ang atong mga IP na mga kaisuunan sa kabukiran kung unsaong pagtanom niini, unsaong pagplastar niini sa insakto. No, so mo na atong pagahimuon o planuhon karon ang ato kung mga inunta sa bangos. Ipadayon natong bangos. Gani DJ Gaw nakalimot kong sulti sa imo. Naanay nakabinbin nga budget karon sa Department of Agriculture. Naa na tay 15 million diha para sa atong cold storage facilities nga itukod unya pohon diha sa atong nani o Nasipit Special Economic Zone area. So kaning atong mga bangos diri unya pohon naanay mabutangan nga di gyud mga daot ni atong mga bangos, no. Pwede gid nato nga i-stock diha pag panahon nga mahal ang palit sa bangos. Dito sa ibutang. Didto na pod i-release ang atong mga bangos, no. Kaya akong nakita nako diri atong mga inunta mga nagnegosyo anang bangos. Luoy kayo usahay kay wa man lagi storage facilities. Labi na og daghan ang mag-harvest DJ Gaw. Baratuhon gyud og pagpalit. No, makita gid nimong alkansi sila kay ang presyo grabe man kaubos. So mo na itong himuon kung natay storage facility i-stock sa na dito ng mga isda pag panahon nga mumahal na diha pa nato ipagawas tayo ng atong mga bangos. Karon mayor unsay mensahe ni mayor sa atong mga katawhan sa lungsod sa Nasipit nga grabe ang ilang pagsalig nila diha sa imo hangtod karon mayor sa imong pagdagan diri sa lungsod sa Nasipit. Yes, ang akong ikakuan sa itong mga kaisunan, no, nga kung gusto pa ta nga magpadayon ang atong pag-asinso sa atong lungsod, siguro
mas maayo ang among trabaho mo atong paistoryahon, no? Kaya makita magid nato og unsa gyud ang kalahian sa atong lungsod karon i-compare sa mga pila ka mga panahon, no? So naay kabag-uhan kay tungod ang ato sang Sangguniang Bayan members ug atong Vice Mayor very supportive, ang atong governor pod nga very active kaayo nga nagsuporta kanato, Governor Angel Amante, Congressman Dale Corbera ug ang atong Vice Governor nga abtik pug kaayo ug unsay atong mga tuyo diri o panginahanglanon sa atong lungsod, naa pod siya ga suporta kanato, no? So mo nay akong giingon kung magkahiusa ang atong mga nanerbisyo, no? So paspas kaayo ang atong pag-asenso kay kung natay mga hangyo dali ra gyud DJ Gaw. Labi na og straight ang atong Sangguniang Bayan. Mo na akong hangyoon nga estrito nato ang Sangguniang Bayan nato kay natistingan naman nato karong panahon na. Sa atong usa ka termino ato tanan ang Sangguniang Bayan, ato ang Vice Mayor, nakita man nato ang pag-asenso sa atong lungsod nganong ato mang usbon. So atong ipadayon straight gihapon ang 7 ka mga Sangguniang Bayan og ang ato mayor ako o ang atong Vice Mayor Felipe Abiga Jr. atong suportahan arang-alang sa atong kaugmaon, no? Dili kay tungod idol nato na siya, kundi nakita nato ang iyang kakapas nga motrabaho ug mohatag og serbisyo para sa katawhan DJ Gaw. So mo nay akong kung ako inyong papilion og usa ka politiko, mo nay akong tan-awon ang iyang kakapas sa pagpanerbisyo, ang iyang gugma o gunahuna para sa lungsod. Kay number 1 mga kaigsuonan ko, wala kay paggugma o wala kay paghunahuna sa lungsod, mao diha mahitabo ang mga korupsyon nga dili maayo DJ Gaw. So mao nay akong ihangyo sa atong mga kaigsuonan, tagai pata og taas-taas pa nga panahon sa pagpanerbisyo aron mapadayon nato ang atong mga damgo ug tinguha para sa atong lungsod sa nasipit. Siguro nakita na ninyo kung unsa ang ako lang nga mapadayon ang tanan. So, DJ Gaw, magpasalamat gyud ko sa atong mga kaigsuonan sa lungsod sa nasipit nga ila kong gitagaag higayon, unya karon sa may kaduhang higayon nga ila kong matagaan usab. Maningkamot ko taman sa akong makaya sa pagpanerbisyo dinhi sa atong lungsod sa nasipit. So, salamat kayo DJ Gaw. Thank you, Mayor. Thank you kayo. Og salamat sa atong mga kaigsuonan, labi na sa atong mga supporter nga naa gid diha kanato pero minti since 2007. Yes. Makita gid ko sila nga naa gyud, no? Kay sila mismo nabati pod nga wa sila biyae ni Mayor Rosco Plaza, naa dinhi kay ako pong ipakita nila kung unsa ang serbisyo nga tinarungay. So daghang salamat og maayong gabi kanato DJ Gaw. Thank you, Mayor. Thank you. So, sa dili madugay mga gaw, atong nahinabi ang atong mapanggaon nga Mayor Rosco Plaza, di nadungog nato ang iyang mga plataporma di pang gobyerno o dugang mga plano nga ikapaunlad, ikanindot diri sa atong lungsod sa nasipit. Gali, dako na kong pagpasalamat kining atong programa sa himamat ni Gaw sa DJ Gaw TV, natagaan ta og pagtagad arong mas mahibaw-an pa nato ang mga plano nga giandam sa atong mapanggaon ni Mayor Rosco Plaza para sa atong kaugmaon kanindot sa atong lungsod sa nasipit. So again mga gaw, standby na mo dana kay doon na pa tayo mga pipila ka mga na-invite pod para maghatag sa ilahag mga plataporma di pang gobyerno diri sa atong himamat ni Gaw para sa Piniliay 2025. So again, sa mga dugang update, i-like ug i-follow ang atong official page ang DJ Gaw TV. Daghang salamat og maayong adlaw sa atong tanan.